Unsa ni sir? Speed limit lang ma'am, gapahan ni ma'am oy. Kusog kay mong dagan, ma'am. Grabe, gwapa ni mo, ma'am. Uy, Abi man ako gwapa ko sir. joke ra to, ma'am. Feeling ra na ni mo. Lisensya, be. Ang gwapa kay uyab, gwapa unta ka. Na naman kay uyab. Pangit na ka, be. Anong diri matagibutang ni kapitan nga dili man nga aton trabaho? Gani, no. Tay mahimo kay mo sunod man gyud ta siya ha. Para rampod ni sa tong kalambuan diri sa tong barangay. Tuma na lang gyud ta. Asa nang pud ni kuano nabay kuta daw 5 ka motor gyud daw bantayan. 5 ka motor? Kay Grabe daghana no? Katong isang adlaw diri na nabanggaan ero tungod sa kanang kusog kay mupadagan sa mga motorista. Speed limit tirada ta ron. Speed limit dapat 25 ra ang dagan ani maong dalana. Tirada man na. Right. O gani no. Si Ron pud tastang madlunguna ng bataan. Tonak na Henry? Okay no. Tastang kuana ng bataan na. Mujuti ka tuluman ta taron diri. Dali ron ta mo dito siya crossing Ila Arto. Taan na. Unsa ni sir? Speed limit lang ma'am, gapahan ni ma'am oy. Kusog kay mong dagan, ma'am. Grabe, gwapa ni mo, ma'am. Uy, naka-violation ka, ma'am. Gwapa ni mo, ma'am. Uy. Ha? Pila di akong dagan sir og pila ang limit dire? Ma'am, nilapas to kas balaod ma'am, gapahan ni ma'am oy. Kusog ka bang kay mong dagan, ma'am. Ang limit diri 25 pesos ra gyud. Niabot man kag 45. Maong nilapas kas balaod. Daw, gwapa ni mo, ma'am. Uy. Boss, seleksyon ni palutson ni or unsa man to ni harangon to ni? Kali lang. Gwapo kay kag motor ba? Kinsa ating motor? Buha ni? Ma'am, nindot kay kag motor ba? Lagi sir, gwapo kay ni murag kamo. Aw. Salamat ka, ma'am. Gwapa kay ka. Nagtato ni ko anon, pre. Gwapa ba? Maluoy ta. Kita jud ni motor ma'am, kapuha jud ma'am oy. Ay kini motora sir. Sa kuam gading uyab sir, gatag sa kuha. Ayay pre. Sa uyab dali mo ni ma'am. Ma'am, tagay lang kog lisensya be kay nakalabag magukas ka, wa mi pili diri. Lisensya lang ma'am, og rehistro sa imong motor. Sa imuha manday ning uyab, babi nako wa kay uyab. Lisensya be rehistro. Oh, nagtsinilas ka, nag-shirt. Rehistro be lisensya pagdali. Ay tama jud ka sir, serbisyon totoo lang jud mi diri dam. Tama jud ni mo sir. Naman day kay uyab di ay. Uy, abi man ako gwapa ko sir. Joke ra to ma'am, feeling ra na nimo. Lisensya be. Wa pa kay uyab, gwapa unta ka. Na naman kay uyab. Pangit na ka be. Lisensya. Ay, sir, nag-joke ra gani ko sir. Bulak na mi sir oy. Lagot kito gipasakitan ko. Abilabol ko ron sir. Ayay ka pre. Mao na ni pre. Mo kay no. Sige, agi. Salamat kay sir, i-chat ka niya. Sige, magpaabot ko ha sa message request na nakita. Sir. Gay pre no? Pakula po kay ba? Mga boss, ngapon. Nakakita mo babae diri na kay sniper? Bago ra ni agi. Oh. Niagi karon lang. Unsa nimo to? Ako atong uyab. Akong motor iyang gidala. Tanan man ko kwarta, alahas, diamond. Nya bianda sa mo ha.